Man. Kaya ka? Ha? Madi, Ano ginawa tayo ka. sa ginawa mangguka na? Ginawa, manggug ka. Ayaw lang na paghuan lang ka. Kabanguan na tulog. Wala na may tulog. Hayang lang ang pilmi. Oh. Kasagaran magkulog, mga batanon pa man, mga dalagang. Magkulog, kaya gusto mag-inyo alam na. Ha? Ano may nang ka di ay? Ginawa ka. Ano lang. Maning kamot sa diha, gadi ka maning kamot. Mujud ba yung kuwan sa ilog? Kita din ka sa YouTube di ay. Magkubok. Tingkod mo. Oh, ipakita na ko siya. Oh, tanawa si Kuya yun. Nag-subscribe mo. Oh, hindi siya kilong. Pagkabi, Kuya. Marites yun si Mama. Hindi ka bang lugayan naabot? Sa ting orasa kang gikan, alas 10. Kasi mga ling lugaya. Baby kapin. Bulat. Ayan, maghilot ko karon taga Malungon gamay. Malungon gamay ma'am ha. Maghilot atong tabangan si nanay. One way das baluyan. One way. Oh, sige mag-ayos sila sa balang kalsada na. Hindi ka gabi alas 10. Nasama ka, 1 way. Ito yung tinong panganay. Nora. Iana daw na to ma'am. Iana lagi. Iana pa sa undan ha. Iana na daw dire ka daw. Ni para yung undan iana dire sa Australia para sa ginawa sa karo. Balik ko to. Oh, Ana. anak. Sinama. Ulang pa. Dalo. Gamay. Ana. Tira. Na. Hindi niya, kaluspan. Ay, dis kuya, pag maglingkod ka na siya tapos paningot ng taman, kaya nung nagtalo tubig, hindi na lang po. Mo, nagkumbaan yung nini, hindi may parang sila din apik. Ulit ang itong dungoy. Ano nagbuhay? Kaluspan. Tubig ni lingkod. Tulog ba ito niya? Lomang gani mo. Ano siya? Wala. Ako dito na. Leonora. Nora. Ni, yan mo dia. Ikut ma'am. Ang ilis sa namin, ang itas sa kulubot niya. Ano, pampers di ka? Oh, mama. Ha? Ha? Oo, lasan pag ganun, lamin na. Marites, nanay mo. Ultig sakit ha, para ma-reducean. Ha? Wala dahil kagingani sa una. Wala, oy. Ha? Sige, sige, itong mahilat isa na yung mama. Uy! Story ka noon. Story. No. Ayaw pangusog ma. I-relax na. Ayan, ha?
Ay, gulong. Relax lang gani, ayaw ganito mo sugod apin. Ginawam ka kinam ableman ang gulong. Puro matabunan na, sigurado. Kailangan kayo siya, kaya piling din niya. Kuhan. Makakuha yun siya. Ayaw pa pilde. Pero na ko ganun. Yan lang. Ay, may iso. Gawin ka kay, kung mong gana. Ha? Gawin ka. Laban kay? Gana. Nausan ka na? Bata pa? Kay Marites. Ay, manikamot ka kay bata pa mo bana. Ah, yun. Ikaw manikamot ah. Kaya Marites. Isang kang Mario. Ikaw. Thank you, ito na. Kabalo ka ganaon. Kabalo ka. Nay uban, dili.